Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan. SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan. SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay. Ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao! Kamusta mga kaigsunan? Welcome sa itong pagpanaguban. Ani na po kining atong hugyawan sa SED Panyawan. Ani na po kining atong tulumanon nga din maghahatag kami dugang impormasyon kaalam og kahibalo aron kanang imong lawas. Malikay nato sa mga balatian. And sama sa naandan, ato gyapon kauban atong partner in health nga maghahatag kanatong paghubad sa mga nagkalasing-lasing mga balatian. Sir John, maayong adlaw kanimo diha. Hello, Sir Rick, no? Sa tanan ng mga tigpaminaw, kumusta ka mo tanan din na? Kumusta? Ang atuang hugyawan sa SED Panyawan, adunay knowledge power. Di naga-impart kami sa among mga kahibalo aron na makatabang kami kaninyo nga malikay nato kanang imong lawas sa mga problema susama pananglitan sa pag-angkon sa mga klase-klaseng mga balatian. And of course, pinagi ni Sir John, magahubad siya sa mga balatian ug unsay mga maayo natong mga pamaagi aron kini atong lawas magpabiling himsog sa atong mga sa atong adlaw-adlaw, no? Kung weekend kay kini atong lawas igalag igsuon, mao kani siya ang atong puhunan nga makasinati kita og or shall we say like aduna kita hinagiban para sa mga inadlaw-adlaw nga mga pagsulay sa kinabuhi. Bueno, Sir John, karong adlaw pagaisguta na to kining usa ka matang sa balatian nga matud pa ubay-ubay ang naigo na niini, no? Kining ginatawag natong coronary artery disease. Mao kini siya ang pag-build up sa mga plaque or kining mga bara diya sa wall sa ato ang kining mga ugat sa atong kasing-kasing nga nagasupply og dugo sa atong mga heart. Mo na ginatawag nato ang coronary arteries. Kini nga mga plaque or kini nga mga bara, mga kasagaran niini mga gikan kini siya sa mga cholesterol deposits. And of course, kung adunay pagdaghan sa pag-build up sa mga matang sa mga cholesterol deposits, mag-narrow, no, magpakipot kini sa dagaydayan sa atong mga dugo kadugayan. And of course, mo na ginatawag nga atherosclerosis. Tagay kuno taga idea, Sir John, nganong saon nato kining paglikay kining coronary artery diseases nga or coronary artery disease nga diin matud pa nila ubay-ubay na ka mga Pilipino ang nga biktima niini. Kining ginatawag natong coronary artery disease, no, or CAD, no? Mga balatian ni tama to ingon na balatian ni sa pagbara din na mga bara sa din sa mga kaugatan din na sa mga ugat nga nag-supply, no, og dugo din na sa ato ang mga heart muscles. Kani atong mga heart atong mga heart, no, kani atong heart lang dai isa ra day kabuk. Kani atong heart, no, siyempre same sa uban pang mga organo, no, same sa uban pang mga parte sa itong lawas. Kinahanglan sab niya og oxygen og nutrients. So kinahanglan sab no nga kay tungod kay moingon ta nga unay naman siya sa dugo, di ba? Moingon siya kay siya may gapam. So dili, no, kinahanglan gyapon niya og supply, no, sa katong mga oxygenated blood sa mga nutrients nga gikan sa atong gikaon. So ang naga-supply sa iya og blood, no, naga-supply sa oxygenated na blood, no, is kining ginatawag natong coronary arteries. So kaning coronary arteries once nga ma-block ni siya, no, same pod sa other pod nga mga cases, no, kaning mga once nga mabarahan ng mga kaugatan, adunay pag-low, no, sa perfusion which pwedeng lead to hypoxemia or hypoxia, no, or meaning pag hypo meaning baba, no, oxygen, oxia, no. So adunay pagbaba sa oxygen din na sa ato ang mga cells. So same pod sa ato ang cardiac cells, no, cardiac tissues. Pag once nga adunay CAD, no, ang usa ka tawo, adunay paglisod sa pagpitik sa iyang kasing-kasing. Tungod kay kini iyang kasing-kasing kinahanglan mo ng oxygen, no, makapoy na pud siya.
kung may duman na to no atong kasing-kasing no sa itong mga sa mga hisgot na to sa mga niaging mga topics no na ang atong heart 24/7 kapitik no bisan matulog ta sa explanation ni Sir Rick tong niagi no na gikan sa tong conception no pag ma-fertilize ang egg pila ka months pila ka weeks ana pag once aduna na quickening no mga ginatawag nato nga pagpitik unang pitik sa kasing-kasing viable na ang life no o buhi na ang usa ka tawo. So since ato na time no until now nabuhi ka no nagapitik yun ang kasing-kasing 24/7. So taas kayo yun ang risk no nga kapuyon siya. So kinahanglan niya more oxygen, more nutrients, more blood. So once nga ma-block na to ning coronary arteries, syempre yun siya may tabo, di ba? So meaning mas ma-injured siya, mas makapoy siya, mas mag-enlarge siya, so mahulog dito sa ginatawag na tong myocardial infarction o pagkamatay sa cardiac tissues. So pag once mamatay na ang cardiac tissues, syempre mahulog na ta dito sa katong number 1 na ta or nanata sa level na kung asa pwede tang ma-cardiac arrest anytime, no? So kana siya mga igala no Sir Rick no ang dala aning ginatawag nato na CAD or kaning coronary artery diseases. Kining atong kasing-kasing mga igalagigsoon, puno pud kini siya sa mga ugat-ugat, gagmay kaayo and of course, matag ugat ana niya vital kayo para sa ato ang para sa iyang trabaho nga magpitik ug magbomba og dugo sa ato ang kasing-kasing. Sama sa atong gihisgutan kaniadto nga ang atong kasing-kasing adunay duha ka pitik no kanang ginatawag og love-dub kay kanang love mo'y pagsulod sa dugo nimo sa sulod sa kasing-kasing i-fertile kaniniya and then kanang dub mo punay pagpagawas og balik para makasirculate kini nga klase nga mga dugo sa atong tibuok kalawasan. Karon mga igalag igsoon pinaagi ning ginatawag nato nga CAD nga adunay balatian nga masinati ang atong mga kaigsuonan. Posible igsuon no nga makasinati na yung kagdinagko nga mga klase nga mga problema susama pananglitan na ning pag-angkon sa stroke o baka kaning pag-angkon sa heart attack no. Sir John tagay kuno tag dugang information may tungod pa aning unsaon paglikay kaning coronary artery disease. Siyempre no magsugod ning other forms of cardiovascular diseases no. Labaw na ning CAD no. Din na sa ato ang wrong na lifestyle no. Syempre katong pagkaon na to no nasidiskutan na to sa mga niagi pang mga topiko no labaw na ning grabe increase ang atong sodium intake, ato ang lipids no, ang ato ang level sa atong lipids sa atong lawas is very high. Grabe mo guta mo kaon og mga tambok, mantikaon, mga fried na pagkaon. Kana no kana sila na mga wrong habits no sa ato ang lifestyle no. Mo na siya ang mahimong hinungdan dito sa katong hinay-hinay mga pagka-deteriorate, hinay-hinay nga pag-block no dinha sa ato ang mga kaugatan, dinha sa ato kasing-kasing. So the same po dinha sa atong ginatawag na CAD no. So mo na siya no kinahanglan nato kanang mga negatibo o mga wrong na mga habits, kinahanglan nato na siya nga undangon no. So if you want to prevent no any CAD no or any coronary artery disease na mahitabo sa tuang heart no, kinahanglan nato na kana siya ng mga practices kinahanglan ato nang undangon and plus increase ta og kanang fiber no, fiber diet, high fiber diet, water intake no, increase oral fluid intake, tapos exercise. So mintras bata pa ta no, dili nato hilaton na nga pagmatigulang ta lisod na baya magdagandagan no, kapoy na. So mintras bata pa ta ato ang andamon mo to ginatawag ng habit no, healthy habits, meaning pag once ma-build na to ang into habit ning healthy lifestyle, lisod na nato na siyang buhian. So nindot no nga magsugod ta sa inaning panahon. Kada Sir Rick no ang pinakapulido na pwedeng buhaton, wala pa gigasto ang tawo na no, wala pa siya gastuhon ana bisan unsa kaya niyang buhaton na bisan in free time sa free na walay gasto, walay presyo na kinahanglan gastuhon. So kana siya Sir Rick. Aside na Sir John, naapoy usa ka maayo nga pamaagi para marikayan kaning coronary artery disease kaning pag-angkon sa panyawan sa atong kalawasan. Ang panyawan na pamatudan nga aduna kini pagtabang sa paghinlo sa atong mga dugo, pagtangtang sa mga fatty deposits niini o guban pang mga makadaot dito sa itong mga kasing-kasing. And of course, pinagiusab sa ito ang panyawan nga tanom na pamatudan usab kini nga kaning mapait nga sangkap niini makatabang sa pagpakusog sa muscles sa ato ang mga heart.
mao kanang medyo aduna gid kitay insaktong pagtabang, no, aduna kitay insaktong panalipod nga kining atong lawas di gyud ni maigo sa ginatawag nga CAD or coronary artery disease. Sa katong mga kaigsunan nato nga adunay mga problema sa ilahang mga dugo, adunay problema sa ilang kasing-kasing. Sir John, share economy og mga maayo nga mga produkto sa said marketing nga makatabang. Nindot no nga pailhan nila tong tulo na to mga produkto kay katong tulo no makatabang to siya dito sa pag-control ni aning ginatawag na tong CAD no, coronary artery diseases. So first, syempre na ipanyawa no o kaning banaba nga makatabang dito sa katong pag-control sa tong sugar. Yung sugar isa sa mga hinungdan no sa mostly sa mga cardiac problems nato sa tong lawas. And test ako na siya proven na siya sa to ang sciences of medical no experts ug dinhi sa tong nasod kining diabetes is one of the reasons nganong mag-cardiac arrest ang sa katao. Siyempre, natin na ang garlic no na makatabang dito sa pag-control sa to ang kaning hypertension no, which is hypertension is related to cardiac problems. Plus kaning ato ang said Panayawan Plus no with mangosteen, luyang dilaw and mangosteen very important dito sa pag-control og sa tong inflammation, sa tong mga kaugatan, pagtabang na dili mag-degenerate no, magtigulang ang atong mga kaugatan which makatabang dito sa atherosclerosis ug uban pa. Siyempre, ang Cogon Herbal Capsule, no, said Cogon Herbal Capsule, ang pag-control sa itong fluids and electrolytes. Pag mayroon kitang fluids and electrolytes, lagid na kaakibat gid din na ang hypertension. No? So, pag once super ang ato ang water, no, kay tungod na retention, no, makontrol na to ang hypertension, makontrol na to ang cardiac problem. So, kana siya, Sir Rick. Okay, ang ato ang mga kapsula, mga higalang igsoon, sigon sa giingon ni Sir John, mao kini ang mga klase sa mga kapsula nga napamatud-an gayon nga adunay pagtabang kanato, no? Kani atong said Panayawan Plus nga adunay mangosteen ug luyang dilaw. Mao kini ang ato ang kapsula nga adunay red nga label. Aduna kini mga sangkap nga makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Aduna pud kitay said Panayawan Garlic Capsule, ang kapsula nga nagaangkon sa gahom sa ahos, kaning garlic, and of course napud kini siya banaba and panyawan. And ang ikatulo nga kapsula nato igsuon kaning atong said Cogon Herbal Capsule. Kini nga mga klase sa mga kapsula mga higalang igsuon, tulo kini sila kabuok gumikan kay gusto namo nga ikaw mismo ang mupili sa kung unsay mas mubagay sa imong kalawasan. Kay kitang tanan mga higalang igsoon, managlahi man kita og mga kalawasan, no, lahi-lahi man kita og reaksyon nga matagamtam. Kay basin mas hiyang ka sa kanang mangosteen o baka mas maayo imong ginawa kung ikaw nakakogon or baka adunay mas maayo nga resulta sa imong lawas kung ikaw naka-said Panayawan Garlic Capsule. Mao kanang mga klase sa mga kapsula nga makatabang gayud sa ato mga kalawasan. Di po nato kalimtan igsuon nga aduna pud kita milagrosong klase sa haplas nga makatangtang sa mga pagpanghuot sa ato mga dughan. Kay let's face it, Sir John, ay mga panahon no nga even though kanang gikan tag trabaho o gikan makataog ka ng galakaw, natay gilihok gamay nga medyo makapabugat nga na pressure kaning atong dughan. Lami kay ni siya nga pahiran sa said liniment oil, Sir John, di ba? Yes, tinodyo kay na no, aron nga ma-relax ta. Ang relaxation no mentally o physically makatabang gina siya din na sa katong uban pang mga ginabati nato no. Lalom na mga gibati nato. So tindot gid kayo nga mogamit ani said liniment oil. Tinuod ka na. Di po na ito kalimtan mga higalang igsoon nga doon na kita mga sabon nga makatabang sa pagpais-is, pagpaputi o pag-angkon sa mas blemish-free nga mga skin. Kini nga itong duha ka mga klase nga mga sabon nga napamatudan gayon nga doon ay resulta dayon sa atong mga panit. Ang ato ang said Celebrity Soap, no? Wani siya ang mga sabon nga ginama sa said marketing. Ang said Celebrity Kojic Soap nga doon ay gahom sa kojic acid nga napamatudan sa bansang Japan nga kani siya nga klase nga acid adunay maayo nga resulta, no, mild lang ang iyahang effect sa ato ang mga panit apan grabe kini siya nga mo hulip or mo tangtang sa katong mga dead skin cells nato sa atong mga lawas. Aduna pud kitay said Celebrity Beauty Soap nga adunay gahom sa glutathione nga napamatud ang maayo gayud sa atong mga panit, ilabi na ang paghatag og pagpaputi sa ato ang mga pigmentation sa skin. Ilabi na kung ikaw medyo brown, no? Sama sa ako o usab katong mga gusto nga muputi pwede kayo nato nga mogamit aning atong said Celebrity Beauty Soap. Bueno, Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat na pud kami kanimo sa kahigayunan nga nakauban ka namo dinhi nga atong hugyawan sa said Panayawan.
Salamat kay Sir Rick no sa chance na po na maka-share kaninyo sa mga kahibalo na po. Punta subaybayan pagyapon nila no ang atong programa dinhi sa tuwang hugyawan sa Panyawan. Okay, sa kato mga kaigsunan nato diha nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga balatian timani kanuna igsuon nga aduna na kay panlaban karon nga makaangkon kas mas maayo nga panglawas gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Timani kanunay nga kung ikaw gustong makaangkon sa mas maayong panglawas, sandig na karon sa mga produktong ginama sa SED Marketing. Tatakining magaling! Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod sa SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.